kasal ni Jose Ogrosa de la Cruz. Sa atong karahang panahon, ang kasal usa ka sagradong pamaghiusa. Diin ang tibuok pamilya o barangay maghiusa sa kalipay. Karon, aniya kita sa simbahan aron masaksihan ang hinungdanong panaghiusa ni Jose de la Cruz ug Rosa Salcedo. Mga silingan! Kasi nasusew sa Rosa! Jose Ogrosa, sa atubangan sa Dios o sa inyong mga mahal sa kinabuhi, musumpa ba kamo nga magpabilin ng magigugmaay, magtinabangay o maguban sa kalipay o kasakit sulod sa tanang adlaw sa inyong kinabuhi? Oo, musumpa kami. Inaagi sa gahom magihatag kanako, kapanilangin ako sa inyong panaghiusa, kamo karon ilan mabana ug asawa. Jose, mahimo na nimong halukat ang imong pinalangga. Ang ilang halog isa ka timaan sa ilang panaghiusa, usa ka sugod sa ilang bagong panaghiugmaan, ang simbahan malipay ug ang tibuok komunidad maghiusa sa ilang kalampusan. Apan, dili lamang kini lahuman sa simbahan. Sa tradisyon sa eskala, ang panaghiusa magakadayon ngadto sa pista o kalingawan. Ang tibuok barangay, uban ang mga pamilya o higala, maghiusa sa usa ka masadya nga proseso, gikan sa simbahan, ngadto sa lugar sa kasal o ang wedding reception. Atong sugaton ang bagong kinasal, Jose Ogrosa de la Cruz. Sa tradisyon sa kasal sa atong mga kaliwatan, ang tagay sa tuba dili lamang usa ka kalingawan, kini usa ka sagrado nga paagi sa pag-angkop alang sa kalipay, kalipod ug kadaugan sa kinabuhi sa magbag-ong magtiayon. Para kay Ginoong Jose de la Cruz! Para kay Ginang Rosa de la Cruz. Mabuhay ang bagong kasal! Sa atong tradisyon, ang eskala usa ka panaghiusa sa pamilya o komunidad. Ang atong mga ninong ug ninang magsugod sa sayaw, nagpakita nga sila maoy mga haligi sa maayong panaghinigugmaan.
Musunod ang atong mga bagong ninyo sa ilang mga ninong ubiha, alang sa ilang una nga lakang sa kinabuhi isip banaw asawa, uban ang ilang mga hiniganay. Karon musayaw si Jose uban ang iyang inahan, ug si Rosa uban ang iyang amahan. Ang mga magpinalangga magpinayuay ug musayaw uban sa mga ginikanan sa usag-usa. Kini usa ka paagi nga maghiusa ang duha ka pamilya, pinaagi sa sayaw ug kalipay. Natapos na ang kasal ug ang mga tradisyon. Ang panalangin ug tambag sa mga ninong nagpakita sa ilang pagkamaunungon o pagtuo sa pagbagong magtiayon. Pinaagi sa gugma, sayaw ug panaghiusa, ang atong tradisyon sa eskala nagapakita sa atong pagmahal sa kultura ug pamilya. Kini mao ang sugod sa usa ka bagong kapitulo sa kinabuhi ni Jose ug Rosa. Naghandom na sila ang tuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Mabuhay ang bagong kinasal! Ladies and gentlemen, this is Cluster 7 in their Escala Folk Dance.
dances were the most popular dances performed in any social gathering by the Spanish senoritas and caballeros. The Filipino song and dance imitated them. The Hono dance is the interpretation and adaptation by the old people of Moncada Tarlac. Hence, the dance is named after the place from where it originated. It is a combination of Spanish and Ilocano dance steps and music. The use of bamboo castanets makes the dance lively, gay, and delightful. Ladies and gentlemen, to entertain the newlyweds, La Jota Moncadena.